Aman sang ipasaka ag lubi daris des bay kaya ra naghana kajug bunga to ah. Mangipapil ag buteng. So ajong buntag day natantanan guys. Aso kay dia dari mangkaila ba to ah. Na manakahay. So timing ka ajo ama sa nalabjan gani hada to nagbuwad sa ilahang lugi. So masanginan nga mo sa ipasaka dari karidje kay hadlek nagsigi og pangapuwak na nigtuwa ba na mo sa mga buhi na to lamin ang mga manok na das tengod. Nay tangkaw ba? Ano, to mga kabog nakasabit. So mo na siyang among ipasaka. Daw dapat bang do kay sa mulasik. Hawa diha. Hawa dana kay sa malasikan. Hawa di pa. Oh Lord Jesus. Wala dyan taon. Para guys, kuha na si Ja. Ang Ginoo. Kuha na sa mga bunga kay delikado magsika hagbeng hanaga sa sa ipaputod. Tagabuhi ko kinahanglan palagi pa mag-submit itong papel. Hanay mga papila at ang pang pilapan. Ito. Sumuot to mako kan karong huibis. Ang ako ano ni si Ja. Oh my goodness. Ito gebaag kuan. Gebaag. Amang ipapil ag buteng kay mong salaron. Mong salaron. Tagak na sa kabulig. Ito na guys. Ag kuan lubi. Ipapil ag buteng pa kay ro mga tangtang na diha. Nagandam na ko guys kindi kay mo ato na mis papagabreng doon. Humana buti. Ano ba maggaba na imong helmet imong ay hagbang. Ha? Tira? Nagdira, tangtanga. Kana nas imong likod. Labaw po rin. Sige, luwag ha. Sagdira, kay hangkos kuson. Sagira ko no, baka no? Hangkos kuson. Oh. O di. A few moments later. Ice cream over so duha dama. Hoy, kalami. Char. Ice cream ta ice cream. Okay, thank you. Hoy, kalami. Mag-date sa mis papagabril da. Tag sa mig ice cream, guys. Dali kinsa mo mura nang mabawog. Kina, kaana. Saan naman yung mga Malaysia, uy. Nganta guys, ice cream. Ice cream sa tarom. Ice cream sa tagas pabugnaw kaya rin itag pan. Patinday? Gani? Date sa may date. Bawas buraw. Bawas init guys, bawas init. Naglikan ko nagkuan bayad sa kuryente. Yung ice cream sa may kay grabe inita, kuryente ug tubig, manamig bayad. Ice cream tayo dyan. Mga bata ang dyan hapon. Klase pa man. Amin guys. Gamay tatog choco no. Ano ko kumpra guys gamay. Kumpras ako sa hang baligya para ugma. Ito guys. Grabe init ta dyan. Lain ka jug panahon. Init kayo. Roller coaster. Hot. As may bikat dan. Bikat ko no bikat. Lumpia Shanghai. Na mo na gani amo nabili mo na Wa na lain. ugma ko ito. Mo sakto na ugma. Sa uban ng tulos ko. Hindi nga makaon. Kwarta lang may wa. Benya sa pailain. Ay, tatos di ay dam. Dam. Maura man po na no. Okay man. Kita gagwapa. Apili po ko dari dam. Ang tulo. Tulo. Nadana. Tulo ko. Maangay ba no?
Sweet Panda. Kanara. Ang kanera. Sweet Panda. Karing Black O. Vacuum. Karing Coffee Bean Cookies. Cookies dahil ni. Okay. Sumara na siya. Ang palitan. Ga easy. Para magipunan kay para taman Bernice ba? Okay, muspinta nila. Kaya na sila ipakulo dari. Every kuan. Abot agad ang bayran og 500 muspinta. Hindi tada ni ron. 500 man ta. Alam mo kahit ang makuha dani. Kasi, asa tarangan. Wad, kasgan. Hala. Daag ba? Sabi daag 1 million. Oy, kape. Oh, Kapi boy. Nay kape. Sana all nay kape. Thank you. Oh, na mo dari pamalit. Kaya na sila ipakulo dari. Kana koy kape. Pangkuanay, parisay pan. Ito. Uli na mi guys. Please, nakahuman na mi kuan bayad sa mga kurente, tubig, nakakumpra na po mi para uma. So, unja, kuha na lamang kong kimi-kimi girl. Bayad sa mi kuan. Kanang lumpia wrapper. Teka mo. Oo, tingnan po, kapit ko na ito. Mga na may kuwak sa kinumpra. So, dahil Miss Bye guys, nauli na mi. Hindi, namugat ko na ito sa mga gikumprahanan kay, gikumprahan, kaya na sila ipaspin. Nakakuha ko kuan, kape. So, na sila ipakuan ba, pakulo. Makalingaw, o ilahang kuan. Kasi maabot tagi mo, ang kinumpra o 500. So, automatic na na-appeal na kaspaspin nila. So, diyan na. Kabayad mo ko na ito kuan, 700 kape or 800. Ayan, siguro ito. Diyan na quick kape. Please. Pang kapihay. Yes, no? Natin pang kapihay. Karabig init, uy. Nanipay ko og lumpia wrapper para ugma. Brown sugar para sa ahang lumpia. Ano? Diya. Malit pa ko nga ni guys. Kaninga ni ba? Kami ulit siya. Biskuit. Kami na sila sa mga puting mga ganahan nila. So, saan tataod, makuha na pang mikimi-kimi ito sa eskulahan. Kahit stress na kape na, dali aras-uras. Uy, haka mo ding, hapdira mo ding? Adjo. Ay, sila kuya, whole day yapon sila kuya. Practice sila kuya Gail, usayaw. Ano, pag nakakuan ko, kayo maka-video ko mga kuya Gail. Sayaw man sila. Tapos ka na eskulahan. Sayaw og mga kuyas ugma. Kasi kuya Gail, lali ay, sayaw. So, madyo gani guys, kaya si kuya Gail, musayaw na, mo perform na. Sa una, mauwawon, ginoo ko. Karon, kaluis ginoo, haniti na mo. Di na mauwaw, nawa na isang kuan pagka mauwawon. Sa maging nagasang uwaw, kaya ginoo di na maggamit ng pagka mauwawon. Coffee bean cookies. Tag 15 di ay ni, habi ko pagkuan na siya. Black O 15. Sa Sweet Panda Choco 15. Ay, ano ba di ay abi ko ang pampang. Central. Magic Chips. Bikat. Tapi naman yung bikat. 17. So, basic na ito. Hal-hal di ay. Pepper crunch. 10. Roller coaster. Bilang bango 78. So, mahal na sa pamalitan guys. Anja, mangumpra ko sa amang ang paras kanang Pasko karon ng Sabado. Kaya idengan og pamalit sa kuan, palit mig isda og isda. Kaya pag Domingo palit pa ni karni pukon. Nanay stock badaan sa freezer. Santa na undaan rin kuan kay Ginoo ko di man parehas presyo abi ko og pagkuan ni abi ko og pagkuan ni siya kanina itag. Sabi na guys, pag ano ni, tag-jis ba? Kani, mahal man di ay ni. Coffee bean. Di mo dahil mahatag na tag
kuan, pag 17 naman dahil hatag na talaga. 15 naman sa daan, matubo tag 2 pesos. Ano naman kung gasolina. Ay, good. 15 man dahil, si City man dahil ni. Alam di ay. Ano yung sa madara na ito, this. Nakumpra na nag-uso. Ano ba? Magic chips. May balik dyan sa eskulahan, guys. Magluto ko puog. Panang kuan. Sa mani, sweet panda. 15. Balik dyan, hadan ni dyan, City. Naguram na 2 piso. Abi na huog tag kuan na ni, tag 10. Hindi ay. 15 pesos. Lipadza, gisundo na mo, guys. Kali ka dan, practice mag-dance? Kamao na ka? Hindi. Okay. Ha? Ugma 18 na. Muli na mi, guys. Kuha na mi sa mga batik yan. Kamao na kami, sito sayaw. Ha? Ayaw. Kamao na ko na sa ilahang kuan, presentation pohon, karong Bernice. Naman sila kuan, community party. Diyan pagkahumaan sa sila mag Christmas party sa ilahang mga room. Kamao na sa dance, kuno. Mo na ni ag gisa ka ganihang lubi niya. Daghan man day pud, daghan kanina. Mo na gisa ka dana. Among ipatangtang siya pero amo gad ni sa ipaputod kay delikado. So kani nga lubi kani siya mga ladya mo ni ag nangapuwak danhi. Mo na siya ag nangapuwak kamang gitigom pud na. Okay. Madon lang na lugion sa kire mo pud ni siya ag gipang saka ganiha. Ga kani mga kinuskusan among gikuskus ganiha ag butong. Ay pwede ah. So unsa na sa hipuson kay napay mga tuktok nun sa manok na. Madon na tuktok nila. Natuktok ano kay labag na sa tataod. So, amang gitigom ag butong kaya mo to si Jang salaron karong Pasko pohon. To ang isod sa freezer. Madyo na laman. Ha? Madyo na laman si Jang. Mo na agkatong kuan ganiha, nagsuhumi ganiha pasaka. Kay madyo nang di siya mga tagak basin bako unsag maatlan unsag tuwa-tuwa da ng manok unsag mahagbengan da ng bunga na. Delikado. So mo na mga siyang ipasaka. Ito nagsige lagi sa pangatagak katong mga ladya nagsige tong pangatagak dana. So nana kuan na dyan po na mahalin na nagkuan halin na nag pila bitaw ibuad pa na siya guys pamakon pa na siya ibuad kaya rin mabaligya basin halin na nagsanggatos bitaw so dere aga kinuskus nga butong kaya halis siya salaron guys karong kuan halis siya sa gulan gatas basta kay salaron mo na ni nag-isod siya sa freezer kay mo naghagi kuskus nga butong pwede na dyan siya kaadyo ako nan guys lamawunon ta kada na biskwit di ready to kuha na siya so mo na ag butong nga hagi kuskus para na siya salaron jadi ag ijahang butong kaning butong amo ra siya aim nun kaning butong imnon ra namong butong kay kuan man sayangan dan ang di may pwede i-freezer na to gahi so karon siya i-freezer daan pag Pasko, mga pila pa kaadlaw. Kaya ni kuan na naman sa butang nga gatas ug sa pay pang saguli ha karon mulami. No. Amo na to. Nahana usa ka guys ag lubi nga nadal sa among deuw. Kimi, unja. So si Kimi ganiha na practice isag sadyaw kamo na kaday. Ha? Dinas ko yakin kinabot na. Wapa ko kakwas imong chicken bi. So hapit ang ilahang Christmas party. Ginoo ko ang dali Ito hapit ang Christmas party nila sa mga chikiting unja. Palit pa day ko manok ni Kuya Kenkin kay manok ko ni idahang dadun. Di bis Bernice pa. Friday 19. Nika Friday agilahang Christmas party. So dungan sila tanan. Agila Kimi wala problema kay nag-amot ra mi og tag 200 so nag-order ata na og mga pagkaon kato mga pagkaon nila nga ganahan sila
Wala nang kanang mga dudada, nga na nga kanang di makakaag mga bata kay murag gihapon. Mga bata di makakaon na nang di ila gusto. Taman. Sumato nag-order kami guys. Nadyo nagdidi aga ang biligot. Kau ipit ra. Ana, tara nga ana. Very good. Okay, didi la. Ang mga ipaipit ra karong din hasa si kebot. Ipakuha na yan na anak. Tabangan. Na kumbati. Amara sa ipaipit na si Jas. Galon sa kuan mineral kay arong di na si gunit. Kumbati yung taon si Jagdidi. La kumbati. Biligot kay arong mo dako. Dali mo dako. Si Didi. Labubo mo na ko. Halagi kuwangan man. Biligot. Unsa na pad ka na pa daw nakamatog ha. Dili na siya. Mga ni kadyo ka mo adjaw man mo umulakaw nami padaw na sa eskwelahan ba mo adjaw masihin taon si lantaw na. Lantaw na sa larga na mo. Luwi laman. Nira ka bili ha. Bili. Nira ka. Mana ka didi oy. Unsa na pud ni padaw na ka mag-sleep. Ha? Busog naman ikaw. Ikaw, tura ka dito ikaw. Gutom pa guro na mo. Mana makagdidi. Nara ka diya. Ha? Ana din taon na siya guys ni among bili-bili. Ang taon na siya patangad-tangad. Mura ng taon na siya kuan. Mao. Shush na bangon. Himus. Guys, manihapon ta ninjo. Yami isda nga lusod. Muna siya isdang lusod. May sagulan siya og kana na dahon-dahon. Kalimot ko singanda na. Singanda na ko na pa? Ha? Hi gabid. Bitama sa gibutangan po guys og kanang karlan kanina. Og karing di Kay may pitsay ron. Grabe bitong pagakuan na kay mga kuan ko no nga daot ang pitsay. So ingani nila may magisagol. So manihapon tanin jo. Kalami ka jos isda ang mga isda nga lusod. Mas dahil lusod guys kan taas bitaw. Kimi ni hapon. Sabawin ng imo. Ino na yung kutsara. Sabawin ng imo la. Dali na mo kuya. Hapon guys. Hapon. Punta rin jo. Kami ka sabaw. Hapon guys. Hapon. Yan eh. Yummy. Vegetable. Hindi ka itong usa. Kalimot ko. Kabid. Basta kayo mauna. Kalimot ko sa nga na yung kuana. Dali na mo kuya. Hapon. Hapon guys. Hapon tanin jo. Atong circle. Hindi, itong tag-as na dyan. Kalimut ko doon na eh. Lamigan ka na sa ikoan. Sa gulong mga sabaw-sabaw. Ano pa? Tangan ito, suka. Ano, suka ba? Wait, Carlan. Lami nga na ay Carlan sila guys. Palit na may Carlan. Ay Carlan. Lami dyan basta na Carlan. Nahan sa ko Carlan guys. Favorite din ng Carlan. Binadang agan. Parang lamian. Kalami. Lami lagi mo. Kanang umang kuan? Gulay? Very good. So, gulay. Yummy? Lagi siya ako na. Pizza ball. Tabol bitaw na. Ha? Ama pizza. Ama kung kapayag. Ganti ay. Wait, kuan nga daw tag pizza ron? Kaunta. Ha?